kayo na kung humba kay. Dili man ni baga og tambok. Humba sa kaldero. Hi guys. Magluto ta ng humba. Awas kong humba guys. Oh. Sa kaldero guys, nawa ko humba guys. Sa kaldero ako humba guys. Nakita niyo guys. Wala lang ako na siya adobo guys. Kay di ko ganahan sa humba nga adobohon kay kahit ayo ba. Nga ako diretso lang ni. Naanay sikreto. Yes, siya guys. Nagkulo-kulo nang ako ang humba. Kita niyo guys. Humba. Guys, thank you for watching. Ako raw niya ipakita guys na maluto na akong humba guys. Lami kayo na akong humba guys. Kapag gani maluto. Ani kaluto ani lami na ni. Joke. Guys, bye-bye.